Pirmiro na ko nga assignment isip assistant dito sa Tabunok Talisay. Sa kahigayon na may project sa parokya nga maghimo og CR para sa manimbahay. O dihay trabahante namo nag-count para sa septic tank. O niya, sa kahigayon niya na nagtrabaho siya nga naghilak. Samtang gabugwal, nag-count sa yuta, naghilak. Di ako manakita na akong gipangutana, nganong naghilak man ka? Ay ingon siya, Padre, ang akong igsuon, dinhi to gahapon. Nang huwam sa iya og sapatos kay nakakita og trabaho somewhere sa liluan o sa construction site. O niya, maulay ang nahibawan niya itong buntaga nga ang iyang igsuon samtang pasan og kabilya ni saka padong dito sa third floor nagpasan sa kabilya pagliso ko no ang tumoy sa kabilya nasaghid sa live nga kuryente. Lupad ang iyang boto ang kuryente, lupad iyang igsuon gikan sa third floor padong dito sa yuta. 50-50 ang kinabuhi. Gidala sa ospital. Iyang pangutanan nako, nganong iha pa man kunong igsuon, maoy nadangatan. Nga buutan kito kong igsuon, Padre. Na sa mga anak, gagmay pa. Ngano kuno nga dili pa man katong mga dautan nga mga tao, o katong mga adik-adik may wa kuryentihi. Ngano pa man kuno ang iyahang igsuon. Ya ako, bisan to doga, naka-eskwela, seminaryo, taas-taas, di ko katubag ng pangutana hang anong iha pa mag-igsuon. Diha po'y mga niaging buwan, nag-eskwela na sa pagkapari na nasa theology, mga 3 o 4 na lang siya katuig para mapari. Nasakit og dinggi, namatay. Mga pila ka semana, nisunod ang iyang mama, namatay. Pagkasunod semana, iyang papa po, namatay. Ang mga nahibilin sa pamilya, mo na makapangutan na. Kumusta makaha ang ilang pagtuo? Taliwala sa mga trahedya sa ilang kinabuhi nga nadangatan, asa man ang Ginoo. Usahay magkaigsunan, no? Kining panghitabo makatayog yun din po ni sa pagsalig na to o pagtuo sa Dios. Sa norte pa ko, human sa Yolanda, dito ko na-sign sa norte, daghan sa itong makaigsunan, bibiya sa simbahang katoliko na malhig tinuhuan. Kaya nga naman, kay pag humagbagyo ang mga laig tinuhuan, nang hatag mandayon og sin sa balay o mga kahoy, mga plywood. Namiya o katoliko, aron na yung makadawat og sin, makadawat og plywood. Kining trahedya, mga panghitabo sa kinabuhi, makapatay og sa pagtuo. Mao po ni nahitabo sa atong Ebanghelyo karon nga nadungog. Mga tao, nagsunod-sunod kang Kristo, nakakita siyang kinabuhi, sa pamaagi nga siya nagpuyo, sa pamaagi nga siya nagwali, nagtudlo kanila, ug sa katapusan, nagtudlo siya kabahin sa maong Eucharistia, ang pan sa kinabuhi, nga maghatag o kinabuhing dayon, ang pangutana niya ngadto sa mga tao, o kamo
kay wa naman makasabot ang mga tao matud pa sa Ebanghelyo. Pagkadungog nila, lisod, dawaton ang iyang pagtulunan. Way nakasabot. Mao nga naghinay-hinay silag panglakaw o ilahang gitalikdan si Jesus. O si Jesus, iyahang gipangutana ang iyang mga apostoles, niya kamo, samampod mo, mubiya mausap mo kanako. Sama pod karon makaigsunan sa ato ang panahon. Siguro kitang tanan apektado na ini maong pandemic. Naay tangtangag trabaho, naay samot o kalisod ang kinabuhi, namatyag mga minahal sa kinabuhi, tayugon ang imuhang pagtuo ngadto sa Dios. Unsa naman ni? O mao nay pangutana usab ron nato, nga unsa man mubiya ba usab ikaw kanako? Atong hinumduman nga ang Ginoo apil sa ato ang desisyon naghatag og kagawasan tungod siya paghigugma nato. Mao bitaw nga naapod ang gahom sa dautan sa atong palibot tungod sa kamaghigugmaon sa Ginoo, kagawasan nato ang pagpili kali sa maayo ug sa dautan. Wa jud na hilabti sa Ginoo tungod kay siya gihatagan kitag kagawasan nga mopili kay apil kana sa iyang paghigugma kanato. Mao na kitang tao sa atong desisyon kinahanglan nga pamalandungan, ampuan, unsa maging maayo. Mohupot bako kanunay sa akong pagtuo, taliwala sa maong kasakit, sa maong sa maong mga trahedya, sa maong panghitabo sa akong kinabuhi. Kaysa diha nga gipangutana sa Ginoo ang mga apostoles niya saman, mobiya mo nako. Si Simon, si Pedro miingon dayon, Ginoo, kinsa may among kapaingnan nga naa kanimo ang pulong nga naghatag kinabuhig walay katapusan. Nagtuo kami o nasayod nga ikaw ang balaan nga Dios. Pagkanindot sa maong tubag ni Pedro nga kaigsunan, pamaw po ng tubaga nga angay natong pamalandungan sa atong kinabuhi. Nabisan taliwala sa ato ang mga kasakit, mga panghitabo sa kinabuhi, nunot ang ato ang pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios. Kaya ang Ginoo ang ihang pasalig kanato og mosunod kita niya, kinahanglan ka maupota mo pasan sa ihang cross. Sa atong cross matag usa og mosunod kaniya. Wa man gyud pasalig sa Ginoo nga kon kamo mabinunyagan og mutuo nako, maharuhay na inyong kinabuhi. Wa gyud mingong Ginoo ni ana, no? Kun dili kadtong mosunod kanako, kinahanglan nga kamo siya nga mopas-an sa iyang cross og mosunod kanako. Makigsunan ang mga panghitabo sama sa mga problema, mga trahedya sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, usahay mahimong sukod o pagsulay. Kunon sa gyud katinud-anay kita nga nagtuo sa Dios. Unsa gyud kita kahugot ang atong pagtuo sa Ginoo bisan pa man taliwala sa atong kasakit. Nipas-an ba pud ikaw sa maong imuhang cross o misunod ka na kaniya? No? Kay ang pasalig sa Ginoo dili ikahatag ibabaw nining kalibutan na. Kay ang pasalig sa Ginoo kadtong mupas-an sa iyang cross o musunod kaniya na ay kinabuhing dayon. So ang ganti alang sa mga nag-antos, dili nining kalibutan na, kundi ngadto na ang ganti sa kinabuhing
sa laing kinabuhing dayon didto sa langit. Manindog